26. Ano na po na ako, Mike? Alauna, 26 sa atong oras. Tita B, si Mara niya akong problema. Ba, tulo na kabuok parta? Sa nag-adapt na ako og tinuod nga parents dayon sa birthday. Unsa daw? Kani akong problema, dili gid lalim nga adapted pa ko og dili pa gyud ko dawat sa akong tinuod nga inahan. Tita B, tamangay kon sauna. Hello? Hello, Tita B. Yes. Pila edad nimo lang ga? 19, Tita B. 19 years old. Oh, Imong problema dili gyud lalim nga adapted pa ko, dili pa gyud ko dawat sa akong tinuod nga inahan. Okay. Kano sa ka nakabalo nga adapted ka? Kuan mo Tita B itong grade 6 ko. Mm. And then need na nako ang akong birth kay for graduation. Birth certificate. Oh. Mm. And then ang akong nailang sila akong parents ang Mm. nag-adapt sa ako. Niingon nga lukaton talagi daw. So kibali na nganong na-adapt de ka murag bayad kas utang? Dili Tita B. Anong lukaton man? Ang akong birth lukaton. Ay, sorry. Nawala ko spacing. Lukaton pa ang imong birth certificate. Tapos? O dayon niabot ang point nga graduation na. O then wala ko nakapasok Tita B kay Wala na ko ang birth certificate. Nya nangutan ako sa akong nag-adapt sa ako ang nganong wala pa nila nalawkat nga ingani kani So kaning nga time wa pa ka kabalo nga adapted ka. wala pa Tita B. Tapos And then kato sige Tita B. sige lang ga, sige. Tapos ningon sila nga so sige na kung pamubo sila ningon sila nga hindi man na ako malukat na imong birthday adapted sa mong kanamo. so aya pa din kanila giingnan nga adapted na day ka. Unya, wala daw sila kwarta nga maliyaw sa adapted papers. Sa okay. And then, nga na ko sila na di akong tinon yung ginikan. So sa itubang nila, Nga na sila nga tudloan tiga sa inyong inahan. Kaya ang inyong inahan, amiga na ako. O ayaw kakurat niya nihangyo sa samo ang kami magpadako nimo kay dinuha tra ka sa sala. so motoy rason nga gisalo ka. O Tita B. So karon so nailan nimo imong inahan? O nailan ako pero ang masakit bigay. Hindi ko niya dapat. Giunsa nimo pagpaila-ila nga ikaw ni duol ka sa iya ha? Nagpauban ko sa akong kuhan kaning nag-adapt sa ako Tita B. Nagkatabang ko sa iya nga magatubang ko sa akong tinon nga inahan. O then dito na nga nakita na ko siya na siya like pamilya. So na sila yung pamilya. O inya imbis niya ang ako expectation kanang makita ko niya nga dako na. Pero ang iyang gibuhat Tita B, gina sa minya nga talayo kay makita sa kumpanan yung bata. So meaning to say, wala kabalo iyang bananaw, nga na rin si anak daan og ikaw to. Oo, wala Tita B. Kanya karon Tita B kay gusto kong sila pero wala ko friend. So unsa may plano pag sulti sa nag-adapt sa imuha sa to nagpadako sa imuha, unsa may ilang plano karon gibali unsa man gipasagdan na ka or ningon sila ha? Kwan first mangut Tita B
willing sila magkabibi. Mm. Munang itong naburos daw akong inahan. Agad-agad ko nila nga i-offer nga. So kami kibali na pagbata, pagawas pala nimo na rin ka sa ilaha. Oo, Tita B, kay Mm. ang akong mama man kay kaning ref victim daw. Mm. O munang di daw niya madawat nga nagburos siya og kaning napugos. Mm. Sa karon anong manggiboy so technically anong gibuyan naman ka sa nag-adapt nimo? Murag sin ako Tita B ba nga. Murag wala na ko kuan sa ilaha kay nagkabibi naman sila. Ah, na sila anang. So sa may naitabo asa na ka nagpuyo ron? Kuan Tita B kaning pabalin-balin ako nga balay. Mangita ko kaning na magpatrabaho, magpalabada, or kanang manguna. Sa lang Tita B. Para lang mabuhi. Oo. Kaya murag pati nang ako, murag gadako lang ko ni kalbusan na wala ito. 19 years old ka karon. So unsa may last nimo nga naabtan sa imong pag-eskwela? Nakagraduate ka high school. Wala Tita B. Since elementary, wala man ang akong birth. So unsa ka grade 6 na? Oo, yan na Tita B niya. Dili man ko katabok sa high school. So wala na ka naka grade 7. Wala na. So sugod atong grade 7 ka, unsa man to kano sa ka na kano sa galing ka naka bura na separate na galing? Grade 7 ka? Dili Tita B mga wala pa mangguna ang grade 7 sa una. Mm. Grade 6 nga murag 2 years dayon ni separate na ako sa ilaha. So pila nakakatuig karon nga sige balhin-balhin? Murag ko na Tita B. Almost mag 4 years naman siguro. Sa karon asa man ka karon? Karon Tita B nakipuyo ko sa akong aligara. Mm. Mutabang po ko sa ila kaning matag ko kwarta sa iyang inikanan para lang magpuyo. Mm. Ang gusto na ako mga ang akong inan bahalag dili ko niya dawat basta kaya ang ako lang ang tambert akong gihangyo sa iya pero iya man kung itulod pala yun. Sa imong ginikanan nga tinuod. Murag ipahulaw ko niya. Kabalo ka lang ga sa tinud-anay lang, wa mo gud ta kabalo sa story behind sa imong mga ginikanan. Ikaw produkto lang ka sa nga pangitabo, I'm sure daghan pa kay mga pangutana nganong ingana, nganong gipa-adapt ka, nganong gipasagdan ka, nganong karon gidinay ka. Wa sa ta kabalo sa story katong panahona nga naburos ang imong inahan. Mo lang ning nakapait kay syempre ikaw wa man kay sa diri. Wa man kay sala dapat pero ikaw mo nahimong biktima ani nga sitwasyon. Sa kakaron, again, asa ka karon nagpuyo? Sa na auntie relatives dili. Dili Tita B. So sa mga nanarbaho ka gisweldoan ka? Kuan dili nangangyo lang ko. Amiga ko man ni Tita B kanina idara po na ako sa akong paglaroy-laroy ba. Pag trabaho nya kuan man ang ilahang balay kaning luag man di mo tong nihangyo ko nga makpuyo ko pero mutabang ko sa ilang mga panginhanglanon. Mm. Oo. So nang-apply ka sa may mga gipangsudlan nga trabaho lang ka? Kuan na Tita B kaning katabang ingana. Nakaya ra pud nimo nga nagkatabang ka. Dishwasher kay kung gusto ko masulod yung mga kanang factory dili man ko kasulod kay number 1 requirement birth month. Okay, ano itong buhaton? Alam mo, dagang kay naminaw karon. Ikaw ba na kay Facebook? Wala Tita B, di ko kabalo nga na Tita B. So imo cellphone number ra gyud. Oo. Katuod ba ka diri sa Bulwa? Wala Tita B kay Katuod ka diri sa ABCBN? Wala. wala. Diri sa may makadapit na Moyo Dapita. Dari sa kuan Tita B sa Mambuaya. Kakit sa man ang number imong gigamit kani? Ha? Kakit sa ni number. Nakitawag na po ko Tita B. So saan lugar pag contact sa imo
sige man ko paminaw sa inyo agad niya. Mm. Nga na, dipistingan na ako. Kasi, in fairness, dagan nag-text karon sa akong personal sa Facebook, sa kuan. Amo tanong sa detalye nimo, basi day willing ka ana, pero di sa ko gusto nga i-on imong number. Kay dagan kay nga paminaw diri, pero dagan po mo take advantage sa imo ha. So akong gusto nga katong willing gyud mo PM sa ako sa motabang nimo ta ako mo interview para nimo para masiguro sa nato nga dili ka binuangan og sakto gyud ang tumong. Pero ang problema unsa man pag-contact nimo nga wa man kailangan number. Wala lagi tabi. Ako kwarta tabi ikot. Kaning number kinsa man imong gigamit sa imong kauban diha? Oh, sa ko amiga tabi. Pwede ba ka ta mamaliyog ani ako ning isip imong number? Oh, tabi po. Pero di po ko magsaad lang ga ha. Mo refer lang ko kay naman ko yung mga nag-PM na diri sa akong Bitok-Bitok University sa Facebook. Basi kailangan daw sila gawing ana sa manggaling. I-refer lang ako di lang po ko sure, di lang po kay basi unyag may tabuan ni. Tanan na lang po manawag sa mga ayo og si klase lungon, umisa kun. Nakita man ako nga tinud-anay ng imong gibati lang ga. So mamaliyog lang tatagian nimong cellphone nimo. Oh, tabi. Sa kakaron tanggalan lang sa imong kabalo ko nga daghan kay ka mga pangutana, sakit imong kaluobang anong gininay ka sa imong tinuod nga inahan, pero wa tay mabuhat, wa sa takabalo sa mga rason sa iyang nganong naing ana siya. Okay, wa sa takabalo sa iyang gibit-bit basi na sida kong problema ato nga panahon na lisod po siya mo nang wa say choice mo nang gipa-adapt ka lang ga. Okay? Okay, tabi. Okay. So kaning nambira mo la ako lang ni ikuan ha. Oh, Okay. tabi. Mo galing. Okay, so maliyog lang ko ning number ni mo nilang ga ha kay di lang ako ni on ang nambira kay sidagan po mo take advantage ani, okay? Oh. All right. Salamat lang ga. Salamat tabi. Okay. Katong mga nag-PM sa ako, daghang kay nag-PM na gini willing mo help. Sige, ako lang ni i-save ning number niya diri, tapos ako lang ning si tawag ani. Pag PM mo sa ako kung willing yun mo sa Bitok-Bitok University, PM mo dito para ako ihatagan mamaliyog tato nga number niya ha. Diba so niya ni ma'am, na-text mate niya. Mahirap na magkalisod-lisod. Atong oras, 1:42 na. Time check. Hatog ka na to sa